ilang himuon magsuot sila og murag mga multo, murag mga kalag, makalilisa nga tanawon, magsunog sila, maghimog dako kayong bonfire para kunong mapalayas ang mga espiritu. So, remember that sa Ireland ni ani nga time, wala pa'y Ginoong giila ang Ireland ani nga time, ha? Matinga ka nga nung tudlo maniron sa simbahan. So, when people would light bonfire, maghimo sila ana. So, ang ilang himuon, because it ends na harvest kay October man, padong November ang ilang harvest. Pag abot aning pitsa, mag-end ang ilang harvest. But before mo abot ning harvest, daghan kayo nga mga like mo atake sa ilang mga pananom. And they believe nga ang nag-atake sa ilang mga pananom is bad spirits. Mao ni nga ang mga kalbasa, mga kapayas, mga unsa da ilang butangan og mga itsura nga daw mga demonyo pod unya sa sud ana ilang butangag mga candles. Aron nga og nay evil spirits mo duol dito sa ilang umahan, mo atras kay naa na ilang kauban dito. Oh? Nya sunod-sunod pod ta na. So, and then so the cells who lived 2,000 years ago, mostly in the area that is now Ireland, United Kingdom, Northern France, celebrated their New Year November 1. Na, karon gisulong ni sila nga mga nasura sa Roma. Mamatingala ka nga ang idea of believing God of heaven is in Israel, manumang na Roma naman noon. So the day mark ends, summer and the harvest and the beginning of the dark, cold winter, a time of year that was often associated with the human death. Ilang tuuhan nga ning pitsa, 31 o pitsa 1, munipis ang door or kanang barrier, ang babag sa mga patay o sa mga buhi, mo'y mga hinungdan nga ang mga espiritu sa mga patay makasulod kunog balik sa kalibutan. Na, tanga man ta kaniadto, tama? Kadi man ta mo basag Biblia. Dehala sunod po ta dito gala panghinlo. Ako wala mo koy problema because sometimes og mingawon ko sa akong mama nindot mangiadto lingkod-lingkod sa ibabaw. Pero kanang makigsulti pa ka, diha na ka na problema. Nga naman. O ingon ang Biblia, wa nay madunggan ang mga patay sa mga buhi. Samot, naghimuan pa natog larawan niya, moingon tangoy, luwasa may kaluy hintawon. So, and then ingon diha. So in addition, causing trouble and damaging of crops. Mo na, katong akong giingon nga, atakihon sa mga evil spirits ang ilang mga pananom. Self-thought, o gitudlo sa ilaha, that presence of the other worldly spirits made it easier for Druids. Kanang naay mga taga humana, dili na apuwa na apil kinabuhi, mo apil, mo sulod, mga evil spirits. O niya, mo nang maghimo sila, magsunog sila, maghimo sila bonfire, o niya magskuan. Hangtod nga gi-adapt sa church. Gitudlo na sa church, nga doon na yung mga kalag, pamisahan na itong kalag ni Manding, pamisahan ang kalag ni Jonas. Oh, mao na, gi-adapt. Mao nang nahitabo, ni ana ang Bible, gidugangag tradisyon. Ang tradisyon asa gikan sa dili mga magtotoo. No, na may mga Biblia. So, by 44 AD, the Roman Empire have conquered the majority of Celtic's territory. Mao ni ilang lisulong. In the course of 400 years that they ruled the Celtic lands, two festivals Roman origin were combined in the traditional Celtic celebration of Samhain. Sunod pa ta. Na pastor, itlog-itlog raman may pastor, ring-ruingan. At dan pastor. Binignit lang gad pastor. Biko-biko lang ba? So the Christian must not be involved in this practice because this is an evil practice, a paganism practice.
Nasunod pa? Maunang di ta pabasahog Biblia kay. So on May 13, 609 AD, Pope Bonifacio the Fourth dedicated the kaningang pizza in Rome in honor to all Christians, martyrs, and the Catholic feast of all martyrs days and established in the Western Church. Pope Gregory III later expanded the festival to include All Saints as all the martyrs and moved the observance on May 13 to November 1. Tanawan ning unsa ila nagpagiya pa hinuon ni Silas mga wala nag-ila sa Dios, ni adapt pa hinuon sila gikuha ang maong practice. And then hina nagsugod nga niabot na ning kalag-kalag. And giunsa ni pag-celebrate? The people, even the Christians, nagsuot sila og mga daw demonic. May mga sungay-sungay, may mga makeup, may mga white lady, bisag unsa diha. And naghimo sila mga kanang mga kahadlukan, mga istorya, mga kahadlukan nga mga story, mga kabahin o ghosts, kabahin o mga evil spirits, without knowledge and being ignorant, na ulipon na sila sa gahom sa yawa. So, if you have your own time, kay taas mangyuni kaayo, hutdan ni siya. Kay mao ni siya ang origin. Munang sa ato, safe ang atong kinabuhi kung unsay gisultis Bible, mao'y atong ikinabuhi. Amen? Mag-pray sa ta mga igsoon. Our great and loving Father, thank you Lord for this morning, O God. Nga ikaw, o among Diyos, makigsulti na usab ka namo, pinaagi sa imong mga pulong, O Diyos. Salamat kayo nga sa walay pagpakyas amahan namo. Ang kada usa namo ginapanton nimo, ginatudluan nimo. Salamat Lord sa tanan nga mga kadaugan. Sa tanan nga tubag sa among mga pag-ampo. Ug sa tanan nga mga kahigayunan imong gihatag kanamo nga kami o Dios makadangop sa imong presensya. Salamat sa daghang mga panahon gianad minimo nga way sulod ang among mga kamot wa mi salapi aron nga mahimo ming madinangpanon kanimo Ginoo. Mosalig nimo og dili sa unsay among mga nahuptan. Today God, i-bless ang kada hunahunag kasing-kasing nga niya karon. Kinsa magapaminaw sa imong mga pulong, mga mensahe o Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Today, ang ato nga uluhan sa itong pagtuon mga igsuon, ang tema nato gitawag siya, gihatagan nato og tema ang pagtuon sa Dios nga nagaingon diha nga stay pure and holy in serving the Lord. Stay pure and holy in serving the Lord. Sa Bisaya pa na siya, pagpabilin gayon nga naa ang pagkaputli o pagkabalaan samtang magapadayon tas pagpangalagad sa Dios. Amen? So stay holy, stay pure and holy in serving the Lord. Atong ablihon ang Biblia mga igsuon sa 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Naanata? 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5 manindog ta mga igsuon. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, timan-i kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Naabot na ba? Amen. Ang mga tao maghuna-huna na lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos nun. Wala sila'y puangod, walay kaluoy, walay tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, ug mapasagaron, ug garbuso kayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Verse 5. Magpabilin silang relihiyoso.
apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Likayi kining mga tawhana. Ang Diyos magpanalangin ka natong tanan. Amen? Magapanglingkod ta mga igsoon. So, nanawagan ang Diyos sa kada usa nato sa iyang mga pulong nga nag-ingon, stay pure and holy in serving the Lord. Pagbabilin ka nga putli, balaan, samtang magpadayon tas pag-alagad sa Diyos. Nga naman, dagan kaayo sa mga Kristohanon, og nato din hitanan, nga kining mga butanga nga gihisgutan sa Diyos, nga maangkon sa kinabuhi sa tao sa katapusan, naa na karon sa ato Gipang mention niya, diri nga siya moabot ang malisod nga panahon. Kani ato, lami kayong gawas nun patang maadto sa plaza, magduwa-duwa ng magtuya-tuya, kuyog ang ato mga kabataan. Magbinaktasay pag-uli, way problema. Karon wa na. Wa na gani kay face mask, bayad na kag 1,000. So, niabot na ning malisod nga panahon. Ang kaniadto nga tag 2 pesos og 50 centavos nga humay, hapit tungag sako, pila na kagantang, karon mga igsoon, grabe, tag 50 na ang kilo sa bugas. Unya ang kwarta lisod na kayong dakpon. Ang mga kayutaan nagkaniwa nga kung imong tamnan og way abono, lisod na kayo. Ang transportasyon imbis ni daghan ang sakyanan maglisod sa transportation. Kinahanglan patang mag-face mask o mag-face shield. Nga kung mutabok kag dagat 14 days ang requirements for the quarantine, kung mo transport ka, usa ka mo abot dito sa imong padulngan. No? Okay ra og government official ka kay. Why? Problema nila. So niabot na gyud ta sa malisod nga panahon. Unya ningo diha ang mga tao maghuna-huna na lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Tinuod ba ne? Tinuod ba ne? Nga dali ra kay natong ibaylo ang Ginoo sa kwarta. Sige ra nga atong kaugalingon natong huna-hunaon. No? Sultian mo nako, matag adlong Domingo puno ang simbahan kung dili lang unta ang tao maghuna-huna sa kaugalingon ug kwarta. No? Lisod man kayo. Mingon naman, ana may rason, pastor. Lisod naman panginabuhi, pastor. Di man nakop sa may og kwarta. Kay mayo mo simba mig muhatag kag tag 500, pastor. Then hambugiro sila. Yung bang ang liit lang nang nagawa, mapasigarbuhon. Mugara-gara ba? Mapahitason. Feeling niya, siya na'y lamang. Ikaw mas maayo na kaysa sa uban. No? Bugal-bugalon. Tanawa. Kaniadto inignay makitaan nga tiguwang muduol dayon mo bless tabangan pagani og dala sa iyang gidala karon kansawan. Sungugon pa ang kaubang bata na mura kag nang noong galakang tiguwang. Kansawan. Bugal-bugalon na. Masupilon sa ilang mga ginikanan bisan pag mga Kristyan na. Kusog kayong manubag-tubag. Naabot na ni karon, amen ba? So nawala na tong giingon stay and pure. Stay pure and holy in serving the Lord. Kay bisan mga Kristiyano nag-alagad sa Ginoo, naaman na ni. So ningon siya, dili mapasalamaton og dili Dios non. So mayon kay kang Dios non, tawong naglikay ni sa sala, dili ni tawong sige adtog simbahan. Tawong naglikay sa sala. Kay tawong sige adtog simbahan relihiyoso man na. Pero ang taong naglikay sa sala, Diyos nun. Wala sila kaluoy. Di na maluoy. Nawa mga anak na to, di maluoy sa mga ginikanan. Munas ginawas, mga ginikanan, pero mga anak, halay, pang labay ra ng kwarta. Sige, gasto ang mga wala hinungdan. Way planos ilang ugma. Sa may plano ninyo mga batanon, torturo ninyo yung mga bata inigabot sa mga panahon. Mga minyo na niya, wa mo nagtinguha ang kalampusan ning panahon ng lisod na gani. Walay puangod. Yun bang nagawan mo siya ng mabuti pero di siya nag-isip ng ganyan? Walay puangod. Butang. Bisag wala gyud kakahibaw nga siya bagyoy tinuod nga nagbuhat ana, butang-butangan nimo. Mapatuyangon. Ug unsay pangandoy, ug unsay gusto, bahala
Bahalag masakitan ng mga igsuon, masakitan ng mga ginikanan, bahalag atakihon na sa sakit sa kasing-kasing si pastor, way magbuot, way maghilabot, mapatuyangon. Sige suroy di manghakot og tubig nga wa niagig tubig sa Purokdos. Asa man di ay itong naan naman kayo ulit ako. Ito ang suroy. Usa pa ilain. Bangis. Bangis ba? Di na mahadlok mo patay. Mga gun for hire. O nya, madinumtanon sa maayo. Ha? Gilutos na bamot tungod kay nagsimba mo? Gibugal-bugalan na ba mo kay gagunit mo Biblia? Kani atong manok, dino pa inyong gipanggunitan, nabay gabugal-bugal ninyo? Oh. Niya natas panahon madinumtanon sa maayo ang mga tao. Sunod. Mabudhion. Amigo mo sa atubangan, pagtalikod ni mo. Ilang paso na ka. Kami karon ni Junjun Barkada mi. Samtang kami may mag-atubang. Lami kayo among istoryahan na. Among dauto si Wilson. Si Wilson. Pag-abot lang kami na po ni Wilson may mo atubang, kami na po yung amigo, si Junjun na po yung among dauton. Muna yung mga mabudhion. Ngisi-ngisi ta, pero kita na amen. Mapasagaron o garbuso kaayo. Mapasipalaon o mapasagarong manulti. No? Gatuo ka nga ang tao, pasakitan ni mo siya sulti or insultohon ni mo siya, makaton siya o magmatngon na siya, dili. Gahatag noon kagdugang kasakit niya. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Kanang Domingo, magsimba, tas ginunguban, tas manok, gapakpak. Palabihon man ang kahilayan. Nanawtag, oy, natay Bible study karon. To us, entertainment. Palabihon man. Unya, magpabilin silang relihiyoso. Kusog manglaban sa relihiyon. Apan, isalikway nila ang tinuod nga gahom ni ini. Likayi kining mga tawhana. Grabe kay manglaban og relihiyon. Pero kining tanan maoy pagkinabuhi. Ingon si Lord, likayin ni. Kay ang pagsalikway sa gahom, unsa man ay gitudlo sa sulod sa simbahan, mauna sa ato ana unya ta sa gawas. Kay kung ang gitudlo sa simbahan, wa na to gi-aplikar kung wa to ana ta sa gawas, ang tawag nato relihiyoso, pero ang gahom wala nato. Kay ang gahom mauman, ang nagtudlo kanato nga mubuhat og unsay nakatunan nato. So madinumtanon sa maayo. Munang dumtan na mo. Mainig, apil na din mo anang mga hallelujah, praise the Lord, ha? So, na sila magsimba, murag magsaya, murag concert. Murag bambo, murag sila mga bambo diha, mga hallelujah. Hallelujah. Sama nang inyong simba, oy. So mo diya ga-concert, hindi dapat magud magsimba, pinatikig, pinabalaan, magkandila, giugbok. Klaro kaaygon ang walay nahibaw ag Biblia ng mga taong ingana. Wala siya nasayod nga si David nagkahubo-hubog sinayaw pagpasidungog sa Ginoo. So kining tanan ng hitabo karon, that is why delikado ang kada usa nato nga maapil ta ani. So, sultian ka ni Lord, wala ka giigo. Kada dyan ako simba, ako dyan dumtan. Nindo taon tag 59 na edad na yung pastora ni kayarong mo-retire na ni hapit. Kada na ako simba, ako dyan igon. Nga na atong ano. Gisulti ni aron nga malikaya nato ni. Hello? Gisulti ni aron malikaya nato ni. Ug asa ta padong adto sa Ginoo nga magpabiling mag-alagan niya nga putli ug balaan.
Kay kung maghisgot na ganing panalangin, amen, hallelujah. Pero pag maghisgot na pagkabalaan, hilabtanon. Mano, ikaw kapakaon ako? Sipakin mo. Yung anak na, di na mabadlong. O, kita mga ginikanan, maglisod na tagbadlong gani sa itong mga anak. No? Pero dili nila masulti. Ano, ikaw kapakaon? Di na sila kasulti, anak. Maglisod na ta. Ano man, niata sa henerasyon karon. Ang sulbad na lang is, magpabilin ta dira sa Ginoo. Magpabilin ta diha sa Ginoo. Nga naay kaputli sa panghuna-huna o sa kasing-kasing, ikaduha pagkabalaan. Kung maghisgot na ganit ang pagkabalaan, living like Christ. Di kayo sunod-sunod sa uso. Kung sa'y uso, hala, sunod. Mapuno sa kahugawan ang tao, dili na siya makapabilin nga pure, dili na siya makapabiling putli og balaan, sa diha nga ang iyang huna-huna o kasing-kasing makurap na sa kalibutan ng mga butang, o dili na siya magpailawom sa gahom sa pulong sa Diyos. Diha magsugod sa iyang kinabuhi ang grabing kaulawan, kapildihan, grabing pagkalaglag. Inay magauswag, magatagak siya. Magakahulog siya, magakalisod, magakagrabe kayo. Kanunay lamang nga dinaog-daog, kanunay lamang nga ginatumban sa kaaway, imbis nga siya maimutunob sa kaaway. Mao kini ang mahitabo, mga igsuon, kung magpabilin na nga involved aning mga butanga, nga gihisgutan ni Lord, kay pamatasan man ni sa katapusang mga adlaw. Ambot ang panahon nga ang kaugalingon na lang huna-hunaon. And that is why gusto ni Lord nga masabtan na to ni. Kining na-highlights dire. Usa sa mga gipanghatag og ayo, kanang gihatag ni Lord para nga mapahigmata sa ato pag-ayo. Kining niingon dia maghuna-huna na lang sa kaugalingon og sa kwarta. Pinaka number 1 man ginang problema ron ang kwarta. Kaysa diyang wa pa ang kwarta, ga problema ka. Pag abot sa kwarta, ga problema na po ka. Kadi paigo, unsaon pag-budget, asa ni padong. Sa diyang nakuhaan na, nagproblema na po ka. No? So sige lang ang gauna-una o kwarta. And then kaugalingon na lang, ug ako ning ihatag. Kamo ba? Ibutang na to na sa tunguna-una o kasing-kasing. When you open your hand, mag-abli kas imong kamot para sa Ginoo or sa imong isig katawo, nagpugas ka o siguradong na kay harvest. Kinsay nagsaad si Lord. Pero kay hadlokan man kayo ta. Muga ako ni ko, unsa nang puy ako No? Asa man mo nang grabe ta kayo kalisod. Kay naatas kanang giingon na spirit of mammon or kahakog. May mga kapastor, kawa na kay mga bayranan. No? Dili ta ka. Wala ta nakaplag sa susi. Naa naghatag ng susi pero di ko ana kay alkansi ko. Sige tanggaw na unang alkansi ta. No? Unang every time pag na mabot nindutag natay. Ayaw naguna-una pugas lang taron. Tanom na ta, pugas ta. Pugas lang yun. Kaya naadyo tayo harvest. No? Yan ay humayan dito ang giane. Na niabot ikapulo. Usa man na. Kahit ni pastor, pero inog pagaling pa ni. Grabe, first time in the history. Muwala ning fasting ani ron. Ni ata ning panahon na. Kaugalingon na lay huna-hunaon. Now listen to this. Ang pinaka-problema sa kada Kristohanon karon, muingon lang sa kaugalingon, bahala kung kining mga salaan na anak ko, naaman po ko'y benepisyong madawat. So nawala na tong stay pure and holy. Kay ugnaan ako ning salaan, naaman po ko'y madawat. And wala ka kabalong sa unahan anin, lagot kayo ka. Malagutan jud ka. Tanawa ha?
Lagot na lagot talaga tayo mga igsuon kung maunay ato ang mga prinsipyo sa kinabuhi. Ningon diha sa Judges chapter 1, kay dinhita kanang masabta na to ni pag Judges chapter 1 verse 27 ta sugod basa. About 36 ningon siya. Wala abuga sa mga banay ni Manases ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Bitsan, sa Tanak, sa Dor, sa Heblaam, sa Megiddo, sa silingang kalungsuran, busa nagpadayong nagpuyo dito ang tanang Kanaanon. Sa nahimo ng gamhanan ng mga Israelita, gipugos nila pagpatrabaho ang mga Kanaanhon alang kanila, apan wala nila abuga silang tanan. Wala abuga sa banay ni Ephraim ang Kanaanhon nga nagpuyo sa syudad sa Gezer, busa ang mga Kanaanhon nagpadayon pagpuyo dito tipon kanila. Verse 30. Wala abuga sa banay ni Sibulon ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Kitron, sa Nahalol, busa ang mga Kanaanhon nagpuyo tipon kanila og ilang gipatrabaho alang kanila. Wala abuga sa banay ni Azer ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Ako, Sidon, Ahulab, Aksib, Hilba, Afek, ug sa Rehob. Ang banay ni Aser nagpuyo tipon sa mga Kanaanon kay wala manila abuga ang mga Kanaanon. Wala abuga sa banay ni Naphtali ang mga nagpuyo sa syudad sa Bet-Sames, sa Bet-Anath. Nagpuyo sila tipon sa mga Kanaanon, apan ilang gipatrabaho ang mga Kanaanon alang kanila. Giabog sa mga Amorihanon giabog sa mga Amorihanon ang banay ni Dan ngadto sa kabungturan ug wala nila palugsunga sa kapatagan. Ang mga Amorihanon nagpadayon papuyo sa bukid sa Haris ug sa Ayalon sa Albim, apan na ilalom sila sa pagmando sa banay ni Jose o gipatrabaho sila alang kanila. Ang utlanan sa mga Idumihanon nagsukad sa agianan nga ginganlag agianan sa Akrabim, gikan sila paingon, gikan sa Sela paingon sa habagatan. Tan-aw sa nako tanan. Unsa may sugo ni Lord pagsulod sa Kanaan? Ingon siya tanan nga tawo papahawaa. Kining mga syudad, kining mga nagpuyo dinhi kay ani nga time, silutan na ni Lord, hinluan niya ang nasod kay ang iyang papuyon ang iyang katawhan. Sa tigulang na si Joshua, hapit na siya mamatay, ang mga tao imbis mapadayon sa pagpakigera o ilang tangtangon ng mga hugaw nga mga butangay pahawa sa Diyos, papahawaon sa Ginoo. I-demolish nila ang tanan, sunugon ang tanan, bisan ang mga Diyos-Diyos, ang mga larawan sa mga Kanaanon, ipasunog sa Ginoo, ipalaglag sa Ginoo. Wala nila buhata. Ingon si Lord, pagsulti inig, sulod ninyo, walay bisan usang makaharong ninyo. Silang tanan, papahawaon ninyo. Ang dili mo pahawa, patay, gikan sa bata abot sa hamtong. Because judgment day para nila. Sa taas nga kapanaonan, nagpuyo sila siyuta sa Kanaan, nga wa may ilaog Diyos, nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tanang kahugawan nilang gihimo, this time, pahapahawaa sila tanan. But unsay ilang gibuhat sa atong gibasa karon wala nila papahawaan. Ngano man, daw na sila tax nga madawat. Na sila mapuslan man nila. Bisan nagingon ang Diyos, pahawaan na. Pero kung iyan ang buhian, iyan ang tangtangon, iyan ang papawaon, na amay maputol nga benepisyo nila. So bahala na lang makasupak sa sugo sa Diyos, basta kay na ay benepisyo. Mauni ang sakit sa daghang Kristohanon mga magtotoo karon. Nga bahala na lang, total, kasimba manggapon ko, malaluyan ng Ginoo, makampon po ko, mudayig, di man po ko ilhang nagpuyo sa salaan eh. Tungod kay naa siya nadawat, naa sila benepisyo nga nadawat, bahala na lang og dili sila katuman sa gisugo sa Ginoo. So wala nila papahawaan ng mga taong na nagpuyuan eh. Unya ningon na si Lord, ayaw hisguti ang ilang ngalan, bisan ang ilang mga Diyos-Diyos, ayaw niyo hisguti-hisguti.
Ang nahitabo pa hinoon, ilang gitalikdan ang Dios ug ilang gisimba ang mga Dios ining mga tawhana nga giingnan sa Dios papahawaon unta nila. In chapter 2, tanawag unsay gisulti ni Lord, verses 1 to 5, ang anghel sa Ginoo sa bukim gikan sa Gilgal, giingnan niya ang mga Israelita. Gikuha ko kamo gikan sa Egipto o gidala ngadto sa yuta, nga gisaad ko sa inyong mga katigulangan. Miingon ako tumanon ko gayud ang kasabutan ko kaninyo. Si Lord motuman sa iyang kasabutan, tali sa iyang katawan. Amen. Ang verse 2 ningon, ayaw kamo paghimog mga kasabutan sa katauhan nga nagpunuyo ni ining yuta. Pero nagkasabot hinuon. Ningon da, kinahanglan nga gunubon ninyo ang ilang mga halaran. Apan kay wala man ninyo tumana ang gisugo ko kaninyo. Tanawa, unsa hinuon ang inyong gibuhat? Busa sultian ko kamo karon nga dili ko abugon kining tawhana samtang mudasdas kamo. Mahimo silang mga kaaway ninyo ug ang mga Diyos dila mahimong litag alang kaninyo. Sa pagsulti sa anghel nang mihilak ang tanang mga katawhan sa Israel tungod niini. Ginganan nilag Bokim ang maong dapit. Dito naghalad silag mga mananap alang og ilang gisunog alang sa Ginoo. So naana gi-pronounce ni Lord ang sugo. Kay wa man tumana ang sugo, nag-pronounce na pod si Lord unsay sunod nga mahitabo. Ingon si Lord, di na mo mudaog batok nila. Dili na ko sila abugon. Gani, si Dan, Israelite, ang kaliwatan, ang tribo ni Dan, sila panuoy napasibog sa mga Amorihanon. Niya pailain. Sa verse 13, ingon, mihunong sila sa pagsimbas Ginoog, mialagad sa Baal o sa Astarte. So mga larawan na ni Baal o mga larawan ni Astarte. Nihunong na. In verse 14, ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel og mitugot nga sulungon og tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila, busa ang mga Israelita wala makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa matag panahon nga makigubat sila, ang Ginoo makigbatok kanila. Sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Maoning sige na kung balik-balik, di ta mo daog sa atong mga problema, di ta mo daog batok sa atong mga balatian, di ta mo daog batok sa mga katalagman. Ngano man? Umantanituman sa sugo sa Diyos. Grabing kaalkansi ani nila. Ang ilang una-una, wow, nindutan ni mahayahay ta, kay naamay muhatag na to. Yamang nanong ta, maghago ta, pero mas dubli ang atong income kay kinis sila, muhatag man po ni nato. Pero ningo si Lord, ayaw mo pakig-abin. Ayaw. Pero kay naaman lagi sila'y madawat. Niyon sa to kaganina, naghuna-huna ras kaugalingon og sa kwarta. Di na naghuna-huna sa sugo sa Dios, di na naghuna-huna unsay moabot, unsay katalagman, unsay kastigo unya nga moabot. Muni akong gikahadlukan dinhi sa mga Kristohanon sa Lourdes. Kay bisan pag unsaon nato dinhi og pamadlong tudlo sa pulong sa Dios, naaman nimo ang desisyon. Nya usahay pagyud tungod kay masakitan nag-ayos pulong sa Ginoo, parihan na sa giingon dinhi, mutalikod na sa pagsimbas Ginoo, moalagad na sa lain. Simba tas Ginoo kasab-an mo ta. Imbes unta mo simba ta kay mugaan-gaan niya tong piling. Makadayeg tas Ginoo sang pagdayeg nga nigabot to kasab-an man ta. Mao na ni ang nahitabo. Then kung imo nang padayon ang Book of Judges, grabing katalagman, tagak-tagak gyud sila tanan. Niabot sa mga puntong nagkaon na sila silang kaugalingong mga placenta. Sa diyang na sila igsuon or bata or bisan unsa diya or mga patay na lang diya, dili nila ilubong or itapon kay ilang kaunon.
Sadyang makigubat sila sa ilang kaaway sa time ni Joshua, tanan nilang kaaway, mga higantig, unsa pa nakadagan pildi nila. Karon di na sila mudaog bisag usaray mo sulong nila tungod kay ang Dios nakigbatok nila imbis mo uban nila. Paminaw pag-ayo. Dinhi ang atong madunggan nga wali nag-ingon mag-uban kanato ang Dios. Pero dito na sa gawas kontra na nimo ang Dios kay ang imo ding binuhatan dili makapahimuot sa Dios. Kinsay sad-an si Lord? Bakak gudtong giwali ni pastor. Ingon siya maguban ng Ginoo, maghatag kadagaya, kaayuhan, tanan. Nganong naingon ani man mi, bakak gudtong iyang gisulti. Hinumdumi ni, before sila ni sulod dito, giingnan sila ni Lord, maguban ko ninyo, walay makaharong ninyo, way mo daog ninyo. Pero napukan sila. After 7 years of Joshua's leadership, grabing victory kay si Joshua, obedient kay Ginoo, sila nagmagahig ulo. Inigsulti ni Joshua manghilak og moingon ipanumpa na mo dili kami magabuhat sa ingon nga mga pagpakasala. Pagwa na si Joshua nagpakasala na. Oy nga na ta. Dali kay tang makabuhi og saad sa Dios pero dali lang pod kayo tang mo pakasala. Nya sa panahon nga sulungon na ta sa mga pagsulay mga katalagman tagak-tagak ta. So gusto ni Lord nga masayran nato ni tungod ni sa atong kaugalingon na lamang ang gihuna-huna og sa mga butang aning kalibutan na benepisyo nga badawat or kwarta. No? Mga problema nakakaroon kay no? Niningon ako pastor na problema to akong SS. Na problema gid ko sa PhilHealth. Na problema tanang benepisyo na problema. Sabi ko ang pinaka-dako yung problema og wa ka nasulat dito sa langit. Mao dunay pinakadakong problema. And nakuha nato ang ideya mga igsuon. Hurot na sila dinhi og kapanga sige na sila kahulog. Sige sila katagak, sige sila kahulog. Nganuman tungod kay wrong decision will lead you into a great destruction. Gatuo man kang makaayo sa imuha. Gatuo man kang medyo may biyaya ako nito. Imagine na ilang income this year maura ni. Pero kay ni amay mga tao nga mutrabaho pila ni sila kalibo. Unya nagbuhis sa ilaha. Sayang po ni ato ning pamatyon o papahawaon. And niabot pag yun sa time nga mitalikod sila sa mga Diyos-Diyos o misimba sa mga Diyos-Diyos ining ilang sulugoon. Og mao ni ang nahitabo mga igsoon. Sa New Testament mao puning problema ha. Nawala ang gitawag ni Lord kaputli og pagkabalaan kay nisunod sila ani nagbuhat sila ani. In John chapter 2, I think last Sunday ako po nga nabasa mga igsuon. In John chapter 2, si Lord niadto sa templo. Nya pag-abot niya dito sa templo mga igsuon, expected nga kung magpadong kag simbahan pagdayeg imuhang huna-hunaon. Lanay gadayeg ron dito. Oy nay gawali ron, gapangasaba. Naaroy na muna imong expectation, amen ba? Wala ka nag-expect nga inig-abot mo sa simbahan, gagunit og mga brochure sa Avon ang mga tao. Or mari si Karis din sa tumangan or front row mo reha. Isa pa ilain yang naka front row. Si Mame, naka front row, ni palit. Nunid mo guna mi nga front row kay kapigatas naman ta. Or wala mo ingon diro natasya mo diha or unsa pa na mga product, mga networking, dili siya madunggan sa pulpit. So expected ni nga si Jesus maatos templo, ang naa sa templo madunggan pulong sa Dios, ang naa sa templo madunggan mga pag-awit, mga pagdaig, ang naa sa templo mga pag-ampo, mga paghalad. Pero pag-abot ni Jesus, distansya pa og gamay nanay gasinggit isda. Pure nga tulingan tag 80 ang kilo. Isda mo dia, isda. Ha? Dili normal nga sa simbahan. Imong madunggan dito. Kinsa imo palit diha baka 380 kilo. Dili normal nga naigatindog sa pultahan. Nga imbis mo ang spray og alcohol mayon na kay dollars. Ilisan.
Money changer, dili normal. O samtang nagpadog sa templo, iyang nadunggan ang kasaba sa tiyangge. Nakasulod ba mong tiyangge? Merkado? Iyahay singgit ng mga tao, tagpilang presyos ilahang isda. Kagahapon panadakpan, o niyang gibutangag ice kaganinang buntag. Ang gisagit presko, abot o gabi presko gahapon. Pure pa gyud. Na po dili pure nga tulingan sa ginama. Kuya Roger? So in verse 13, John chapter 2 verse 13, ni adtong higayon na hapit na ang kasaulugan sa pasaylobo sa miadto sa Jesus sa Jerusalem, dito sa awanan sa templo nakita niya ang tawo nga namaligyag mga baka. Mga karniro, mga salapati, nakita usab niya ang tigilis o kwarta. Hana? Sa man mga Palawan, Imlawilier, mga Western Union, na dito sa sulod. Ako nang ipangsulti, wala ako nag-advertise, kundi akong gi-relate sa kanang atong kapanahonan karon. Anong kasabot tag-tig-ilis o kwarta? Imong $, bayloag piso. Unya si Jesus naghimog latigo. Kaysa gusto dihang latigohon ni Lord. Muanita sa simbahan mga igsoon dalay mong Biblia, daday mong kasing-kasing og hunahuna nga pure, holy para sa Ginoo. Amen. Dahil maadto ko simbahan kay daghang tawo, ma-member na ko ni sila tanan sa ako ang networking, murag dako kog income ani ba? No? One day mga igsoon, one time na ako'y nakasakay sa motor. Ambot og basta kay samo taga dinhira pud to siya. Nya akong gipasakay kay kanang naang padong ko sa lapas. Nang tawo, asa man ka? Tagbilaran ko. Sige, sakay ko to mangga kay wapo ko extra helmet. Well, nagsakay siya. Imbis nga ako'y musangyaw niya, gisangyawan ko niya. Ang iyang gisangyaw na ko, global. Niya siya bagay, kay na nimo pastor, kay dagan kag sakop. Nya, usa ka tao, pastor, makuha na nimo. O nya, mauna, sila pod. Nya, sila pod mo angat pod lang kinabuhi. Ikaw pod, pastor. Nya, ang ministry po, grabe. Laming mo explain. No? Nya dili pwedeng moabot na lang ko sa among destinasyon nga di ko makasulti niya. Sabi ko di gyud ako pwedeng apilan ingon ana ako trabaho sir. Kay nga naman dili pwede nga ang imong gugmas Ginoo ug ang imong kalipayon sa pagdawat sa iyang mga mensahe mapulihan na sa kwarta. Ang Ginoo ingon siya, Haggai chapter 2 verse 8. Silver and gold is mine. Ingon si Lord. Ang tanan nga kadatuon iya sa Dios. Nga nung mo apil pa man ko diha nga ang akong papa mo may tag-iya sa tanan. No, in this guys man ang mayon tang pobreta. Kaya ang ilang nailbawaan nga dato daghang kwarta, daghang sakyanan. Kita, wa tay kwarta pero blessed ta. Nay, sakyanan dili ato. Oh? Sumingon na, oy, palitin nagligid kayo mo. Ako ba rin na? Mo man ako may gagamit. Hindi, tagay palit ligid. Nga na, bitaw na, sa buol manghulam kong sakyanan. Muksa name, sa mo name, baro, blue car. Nga naman lang in English. Jonas, no more gas. Gasoline. Ikaw may mulam, mga kagpanggas. Siyempre, yung mga sakyan na. Sige, oo. Nga na. Tanawa. Mga young people, pastor, hulam kog motor. Naraban na gas, pagasi, Ako may tag-iya. Wa ko nakingang panghuwam mo, ha? Nabali na nga akong trambutso. Ngayon siya, pastor, guban imong motor. Murag pampbot, siyempre kaya agianan na to, suba naman po. Okay na. So grabe kayo, ningon si Lord. Unya, iyang gimanduan ng mga tao nga namaligyak, mga salampati, dada, kini, sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. No, sa lain na bagong translation, ningon siya dito, nganong gihimo ninyong taguanan o mga kriminal, mga kawatan ang templo?
Nabatay gipang taguan diha. Templo na sa Lord, hinumdumi na. Ug naa kay sala diha nga gitaguan na. Munang matinga nga bisag unsa man akong ampo pastor di ko mudaog ani akong problema ba? Kanunay ramang ako'y bantay ka. This time nagdeal jud kog taman. Gidil jud kog taman sa Ginoo. Gaabot-abot man ni sila. Unya diha pa toy grabe nga depression unya nalunod na sa depression. Pastor, mo na sige, mag-ampo ko sa imo ha. Ayaw jud ka give up sa imong pagsalig sa Ginoo. Gibadlong siya sa mga pangulo sa templo. Niyon sa sila pagbadlong, ningon diha pagsulti, tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, kadagkuan sa templo. Unsay ilhanan nga ipakita mo aron pag matuod nga may katungod kas pagbuhat niini. Halaka. Yung mga tagapangalaga sa templo, sila mismo mo inialaw nga diha sa templo himuon ang mga patigayon sama sa negosyo, barter pag binayloay, ilang gitugutan nga mahugawan ng templo nga naman makadawat silag buhis. Again, sulod gihapon ni siya sa atong gisgutan nga nag-ingon, ang tawo maguna-huna na lang sa kaugalingon ug sa kwarta. Bisan ang butang, ang panimalay, ang dapit igumanan nga para sa Ginoo, gistugutan nga mapuy-an, masudlan sa mga hugaw tungod sa kwarta nga ilang madawat. Bisan ikaw ako nga templo puy-anan sa balang espiritu, misugutang makurap, mahugawan tungod kay naatay madawat. Si Lord nag-warning sa imo ha, stay pure and holy in serving the Lord because so many Christians nga nag-ingong Christian ko, nga nagpadayon gyapon sa pagpangalagad sa Dios pero nagpuyo sa kahugawan. So si Lord nanawagan nagyud, nagtawag nagyud siya sa ato. Nga naman tungod kay gusto si Lord makasinati taaning ihang mga saad. Naaba mo pag-anhi ba ninyo dire sukad nga nagpangalagad ta sa Dios, do na ba tay nadunggan nga mayong ang plano sa Dios maut-ut ka. Magkalisod ka, magsakit ka, matagak ka, mahagba ka, di nakakabangon. Do na ba yung mga waling ing ana inyong nadungog? Wala. Ang tanan nga gisaad sa Dios, you will be the head and not the tail. Mahimo kang labaw ug di ka mahimong ulipon. Mahimo kang you will lead the strong. Mahimo kang leader, iangat kas Ginoo, i-bless kas Ginoo, panalanginan ka, madaugon ka. Bakit hindi nangyayari? Mao man ay pangutana, nganong dili man may tabo? It's because misugutang makurapta, mahugawan ta. Si Lord nanawag sa kadausan nato, nanawagan siya sa kadausan nato. Because kanhi sa atong pagka-relihiyoso, wala ta badlungag ingon ni ani. Ingon si Dios ang mga masupilon iyang gipasagdan apan ang iyaha ginapanton ginabadlong. Usahay magaulit magagikanta sa simbahan pero ang giwali sa simbahan wala nato nadunggan, wala nato nasabdan, wala nato mabalon sa atong pagpauli. Ngayon, kinabuhi na ito, walay kabaguhan, walay kausaban, himong kapandulan. Tungod ani nga corruption. And that is why the Bible says nga, gisuwat kini aron nga mahimong sumbanan og pasidaan. So it means, we can determine, mahibawan na nato, maswagon bag madaugon ba ang atong ugma? Or alaot ba? But si Lord di siya mosugot nga ato kas kaalautan o kalaglagan matagak. Mo nang ningon siya, stay pure and healthy and holy. Tanaw kas imong palibot, kini siya magpakasala ni, kini ayaw butang-butang eh. Ano ba, kanang imong kaugalingon bang desisyon? Huwag mo biya gani sa Ginoo na amang ginitaguan. Kaning magpakasala doon eh. Karing diring katugon na, magpakasala gani, basta kay ako. Ingana ka dapat sa imong pagpaminos, pulong sa Diyos. Nanawagan si Lord sa ito, stay pure and healthy. Kadili, yun lagi si Lord, dili siya mupakya sa saan. Sa kagabi ingon ko, kinsa may magpasalamat ha?
Samtang nagpray ko sa bata, gitanaw man ako to. Trabaho ni sa kaaway ni. Samtang nagpray ko, wala ko miampo sa Ginoo nga dili ko niya tagaag pulong because si Joshua walay buhaton kung walay gisugo ang Ginoo. So gihatag niya nako nga message 29. Jeremiah ningon siya, tubagon nako ang imong pagampo. Okay Lord, moadto ko kay ugwasa ni sulti, John Del ikaw ra dito. Gikapoy ko. Naog naman may dire niya gakapi-kapi kay ngit-ngit na. Ambak, naog na. Unya hinlo-hinlo kay naay mga alamre, mga tunok. Nyalami na kayo, kapoy kayo. Wa man ako na pahibalo, wala pod sa messenger nga dito ang prayer. So niadto ko. Pag-abot ito, pastor. No, Ma'am Ellen, no? Sig tago-tago, Ma'am Ellen, di ba? Kamu ba, og na mo yung mga problema? So gilon mo ba? Ay mo, tigtago-tago. May mauwaw po ni pastor. Oy. Sa artista kay mauwaw ka. Labaw pa sa artista. Joke. So pag kita na ko, nakaingon yung ko, grabe, kung kayo ni Lord. So gamotor ko, gayaw-yaw na ko, nakigsultis, Ginoo, gayaw-yaw ko, Lord, di ko ni mo to bagon, ron, di ko mo balik. Bala pag nakapanumpa ko ato ni ate na mo balik jud ko. Para asa man ning mo balik ko ampo-ampo nga di mo na di ko. Pag-abot na ako ningon siya, tubagon nako ang imong pag-ampo. Sa dihang mangita kamo kanako kinasing-kasing makaplagan niyo ako. Yes Lord. Mong dugay ko nakagikan nang lakaw nag usa ka team. Kami among team na bilin. And after that, warag kapoy pero kay na may saad si Lord. Ingaw man siyang iya yung ayuhon. So na-excited ko. Padong. Kanya, ang message si Pastor John Del nagdala sa wali, after that, ako mo prayer. Ang iyang giwali, John chapter 6, 5 ka tinapay, 2 ka isda, pakaog 5 mil kalalaki, way labot, babae, tigulang, o mga bata. So kung atong ibutang lang to 30 mil tanan. 5 mil na may record, kikato ramang hamtong. Way labot senior ato. Ningon diha, asa ang title sa wali, asa mo abot, asa kutob ang atong pagtuo. So muna giwali, kabalo baka nga ang atong pagtuo, 5 ka tinapay o 2 ka isda. Unya ang atong problema, 5 mil. Ha? Pero ningon si Lord, bisan pag inyong pagtuo, sama sa liso, sa mustasa. Makaimo ka sa bukid, masalibay sa dagat. So na-realize na ako nga naglingkod ko, oh Lord, akong pagtuo. Tanaw po ko sa akong mga kauban, kumusta po nilang pagtuo? 5 ra ka tinapay, 2 ka isda, gamay kay nga pagtuo. Dako kayo ang problema mo, bitaw? Tama? Gipakita ni Lord nga sa gamay pagtuo, dunay dako kayong kaimuan. Gamay na ganilang atong pagtuo, di pagod nato itugyan sa Ginoo, di pagod mapasalamatan. Ang bata gamay ra kaayo to, 5 ka tinapay, 2 ka isda, yang gihatag sa Ginoo, human gi pasalamatan, na multiply na ni daghana. Kita gamay ra gani taguan. Asam ni kuwang pagani. No? So ingana ang gusto mensahe ni Lord ngayong gihatag. After that pag uli, hangtod karon wa man namala. Suot ko ani. Mao nang sabta lamang mausob ng kolor usahay. No? Namas Shell. Lota ko Shell. Tuloy ko. Tamak-tamakan. May gani kay naamay ka ng, sana? Mutuyo ka iniglaba. So while mga ona, gatuyo kagiha. 2 ka 15 minutos, masiguro to. Okay, dugay mo na mag-andar. Ako naman itong ipa-andar daan, sulod sa kwarto, muna. Pagbalik, gibalik na ko 15. Siya harap dili, limpyo. Di ko magkaon, manghayahay na lang. No?
ang ato ang pinaka-issue gud ani sa kinabuhi mga igsuon. Sige lang tang nakontento nga mabulingan ta. Magsige ra ta guna-una ba nga mauni. Pero matingata nga ang gipangwali, ang gipangsulti wala nagapangitabo. Unsay pinakadako nga hinungdan kining atong kaugalingong pagkamanghuna-huna og ato ang kaugalingon nga mga pangandoy. Mo tong giusas giingon kaganiya sa katapusan mga adlaw kaugalingon na lay huna-hunaon og ang kwarta. And mausap ni ang mga problema nga maoy nakabitik kaniadto nga bisan pa man ang mga pare, ang mga pangulo sa simbahan, ang pangulo sa templo, misugot sila nga himuong tiyanggi ang templo tungod kay naa sila'y madawat. Kabalo ba kag nganong dili ka mamuhi ana nga sala? Kabalo kag nganong di kumubuhi sa sala? Kay naa ako'y madawat. Pero sa unahan kay gubuon kag taman, grabe bisan pag unsaon mo panday imong kaugalingon, matingala ka na ning kamot mo tako, pero ang nahitabo nakaguba, mas nakaguba, lago ba? Mao hinuon ang mahitabo. Ngano man ingon si Lord, kung dili ninyo buhaton ang akong gisugo ninyo, hinumdumi nga mag-uban ako ninyo magmadaugon kamo, apan kung dili kamo mo buhat sa akong gisugo, makigbatok ko ninyo. Karon ang sugo ni Lord, stay pure and holy in serving the Lord. Mauni ang tawag sa Ginoo sa ato. 1 Corinthians chapter 6:19. Tama ba? Second. Our body is the temple of the Holy Spirit. Na dili gusto si Lord nga mauna mga butangan nakahugaw sa ato because 1 Corinthians 6:19. Our body is the temple of the Holy Spirit. Nakaroon katrabaho ta kaning literal nga temple ang building. But sa Bible ang templo kita. No? Ya pastor, pwede naman ni pastor. Magsimba sa sulod, unya inig kahuman, may mga lansones na display sa gawas, mga saging, magsimba, malit, adiason, nga, sotoy. No, kaya na may extension. No, kaabot ang sin ni Kuya Roger. Mayo yung estimate. So, what if ato nang i-allow? What if musugot ang mga igsuon nga maunay may tabo, makurap ta, mahugawan tag ayo? And matingatag ayong nagalagan mo kus Ginoo, nagampo mo kus Ginoo, pero nganong ang tanang giwali, baliktad sa nagapangitabo, dili nako. It's because misugot tang mahugawan ta. So magpadayon na ang kalibutan, tungod kay gisulti na mandaan mo, abot ang katapusan mga adlaw, mga tao, mo ngani. So gitawag ka ni Lord to stay pure and holy and serve the Lord. In serving the Lord. Muni ang tawag sa Ginoo sa tuwa. Nabisan paganig magwalali. Pina-insert kayo. Lisod o ginhawa kay suguog pagpuasa, magsigig kaon. Hugot na kayo. Asa tos kay Donel? Ini nga na sa barina, duhar ka. Text ko, maipit man. Nigsuot og midyas, hinambid na kay di na mabot. Ang gusto ni Lord, mga igsuon, kinig yun. Kitang tanan magbabinantayon tungod kay ug dili ta magbabinantayon sigurado gyud tang mahugawan ta, wala may problema kung ang imong pagtuo gamay ra kayo na. Tungod kay si Lord, our God can make miracle. Gikan sa gamay nimong pagtuo gawas kundi na gyud ka motuo. Mao na dunay pinakalisod kaayo. Kanang gamay nga yes, imong ibutang sa harina, di nga ka motubo. Ay imong pagtuo mga igsuon makapauswag na sa imuha. Pero ang problema sa imong pagtuo pure, ang yes, hangin. Inigtubo mo, dakua, pagkumot ni mong gamaya. No? So, mo yung panawagan ni Lord sa ato karon nga, mahimo tang stay, mo stay ta pure, or magpabilin ta nga, putli,
balaan, samtang magpadayon tas pangalagad sa Dios. That is why conformity or confirmation kanang mopahiuyon na ka sa tanan nga mga kalibutan nga mutang mao na nay nakapahugaw sa atoa. Mo si Lord manawagan nato. Ug hinaot nga masabtan niya ni. And again, sa time ni King Ahaz and the other kings of Israel, nahugawan sila ayo kay ilang gipadaplin ang pulong sa Dios. So how to stay pure and holy? Kanunayag basa iyang pulong. Unsay nakasuwat maoy buhata. Di kay unsay manakitaan sa imong isig katao mo imong buhaton na magasayaw-sayaw man sila ditong maghubo. Sayaw po kag imo. No? Yan ba yung mga sayaw? Pinaana-ana na ron? No? Asa man to si Pastor Rodel? Grabe kayo. Ingana dito ba? Isa kung saan nalay mo gawas karon hala, kopya. In Leviticus chapter 18, he said, 1-5, inigdadon na tamo sa yuta nga akong ihatag ninyo. Ayaw ninyo buhata katong gibuhat sa Egypt, diin ko kamo gikuha. Ayaw sab ninyo buhata, ang gibuhat aning dapita, diin naa kamo karon akong gisultian. Ug ayaw sab ninyo buhata, ang buhaton sa mga tao dito sa dapit nga akong dad-an kaninyo. Ang inyo rang buhaton kun unsay akong gisugo kaninyo. That's the way. Mao na ang paagi nga magpabilin tang putli, balaan og matarong. Kinagrabihan. So, pagpahinumdom ni sa matag usa nato, dili pa uwahi ang tanan. Remember, panultihon 21:9. 29:1. So, kung magpabilin ka nga gahig ulo bisan makadaghan ka ng badlo nga maabot ang panahon nga mapukan ka og dili ka makabangon. Ana nga time, it means ang Ginoo na mismo ay makigbatok nimo. Pili ra ka ani, ubanan ka ni Lord magbadaogon ka or mag-inusara kang mga tubang sa imong problema, makigbatok pagyud si Lord sa imuha para kang bumangga sa train. Layo pa ang train, gadagan 220 ang dagan. Barko mo lagi na. And then may ka-train, kasagit na kahunong, kag di ka munong, lumping yun ka. Mura kag ingon na anak. Imong banggaan ang Diyos. No? Gamay lang. Kuya Rode. Asa Kuya Rode? Gamay ra ning testimony ning Kuya Rode, pat na hinumduman ako ni. I think anniversary sa Igsuon, si Manong Tikyo. Unya, human og pangaon. Nagkuan na sila. Kana bang sitaw kana? Palinis, pahilis ra. Pahilis Kuya Rode. Pahilis raman. Karon kay naamay magtan-aw, mapandol man na sila. So, kuha dayog tukog si Lord, pahilis lagi, be, hilison na to. Ingon si Kuya, Pastor. Kalibanga ko, Pastor. Ana? Pahilis naman to. Pero kay ugnay makakita, pareho ra gyud aning Christian o di Christian. Kay to, no? Gunit-gunit mo po. Latos. Motong testimony si Kuya Roding Pastor. Nga naman siya mo sultis Kuya Roding, Pastor. Latos, Pastor. Nga na siya mo sulti. No? Nga, mauna. Kay, kung ano, nga na manding po. So pag mo ingon na si Lord, stay pure and holy, it means ano yung nakasulat, ganon ka. Pag may anong nagpakasala, kung anong naghimo mo, anong ngayon, dili ni ako. Kini, ako ni. Kung unsay gisultis Biblia, mauna ikaw. Dili nang ikaw karon gabuot-buot sa imong kaugalingon, dili gyud na ikaw. Ang unsay nakasulat dinhi mauna ikaw mga igsuon. And you know what? Read your Bible, basaha gyud. Aron dili ka dali nga mabitik mga igsuon. Basi kunyang hapon maghatod kag bikyo didto. Biko. Oh, dali na simhot na mo.
Butangan pa nimog tabako, butangan pa nimog tuba, butangan na panimhot na mo. Grabe, wadyo kay planong paundangon ni mo siya siyang bisyo. Bisag patay na, pahimnon pagyapon. Di naman mo inom pastor, pasimhoton. Na? Yung basahon ni mo, Ecclesiastes, na'y madunggan ang mga patay sa mga buhi. Nya kaingon man ang tradition sa Celtic somewhere in Ireland. Nga munipis kuno ang barrier sa kalibutan o sa kalibutan sa mga patay. Munang naay mga kalag makasulod. Ang tangon luuya. Gi-adapt dayon sa reliyon, gi-tudlo. No? Kay kwarta man. Siya kada kalag pilay bayad na. Ayan na mo si panghilabot, pagbasa mo Bible. Paminaw pag-ayo. Pag ang atong pagkinabuhi, wala sa gisulti dinhi. Bisan pag mulangoy, sa una mo yun ko, bisan pag magluhod kagikan sa imong balay, abot dire, karon na may tubig. Bisan pag maglangoy kagikan sa imong balay, abot dinhi. Kung ang atong pagkinabuhi, wala ni haom sa gitudlo ni Kristo, walay kapuslanan tanan. And ang pinakakamatuuran nga atong madunggan sa realities kinabuhi sa tao, nagkinabuhi ta base sa panghuna-huna o sa opinion sa laing tao. Dili sa unsay plano sa Ginoo. May maingon ang sa katawo, di mo na bagay nimo, di ka ganang musuot. Nya para nimo ganahan biya ka ana. Naguna-una ta. Lami kayo sa kinabuhi mga igsoon, unsay kabubuton ni Lord didto ta maglakaw. Kay diha nato makibaw-an, no? Kami mga Adventist man mi. Kami ray balaan kay kami ray nagsimba sa balaan nga adlaw. Pero kaming tanan mga lawbreaker gihapon. No? And masabtan na nimo pag-abot sa Isaiah ningon ang tanang mataro nga buhat sa tawo trapura sa mata sa Dios. Pagbasa sa Roma sa Galacia wala nay mamatarong pinaagis pagsunod, kumpletong pagsunod sa balaod. Kay ang pagkamatarongon sa Dios ang mahiusa kang Kristo. No? Grabe kayo. Ayaw paghikap, ayaw pagkaon na atanan. So maguna-una may balaan, good may ka na sila, mga impyerno na mudaan. Nagsimba mo lang adlaw, impyerno na mudaan. Amen, Sis Belen? Ma'am Ellen? Abi. Yan kabalo mo? Napadyo ito yung mga pangalan sa sala. Sa ato apa na mayong naay mortal sin, venial sin. No? Sa pagsimba pod na poy sa to. Lain pagsimba. May ilang ikuan nga pwede ra kong simbahon ng tao, ang Dios kay lain magkategori. Ba? Grabe kayo. Ya sa amo panguna-una namo pagka nakakaon kag baboy mortal sin ang imong gihimo. Kinagrabihan. Karon lamiam di ay. Ngatagan kag kagawasas Ginoo. Ya mo papa kay dili man siya mosimba gaboy isag baboy bisag paglaog sa baboy di mi pwedeng mohikap sa pisi. Adto ra milayo itsang laog. Kay gitudloan me nga kung makahikap me, mahugawan kami. Pero amo mga batasan, grabe ka mga hinukol kayo. No? Tanan. Nasabtan na gyud sa dihang ang Holy Spirit mo puyo na sa sulod sa imo. Ang Romans 8 ningong ang walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Ang Ephesians chapter 5 niingon, ang dunay espiritu ni Kristo maura iyahang kuhaon sa iyahang pagbalik aron pagluwas. Nakaron kasunod ka tanang balaod, tanang relihiyon ikaw tag-iya. Or na-baptize na kag ika 70 times. Or na-baptize na kag 100 times. Pero kung wa nimo ang espiritu sa Ginoo luoy kay ka. Pastor, unsa man nimo pagkaybalong naa nimo diha? Makita na sa bunga. And that is so ko kayo ko. Bunga.
Tunlo nimo ang imong kasuko, malami na kayong iwal kay suko na kay katunlo nimo inig suko kay ka iubo ug taman ka ng ukal gyud kayo nya human tunla. Lord, tabangi ko Ginoo. Sayang. Sabtan na to. Hinaot mga igsuon nga karon ining kabuntagon, enough na ang warning nga atong nadawat. Inaamoy mga Biblia, ayaw dyan na ninyo ipadaplin kay kung mapadaplin na ang pulong sa Diyos, din na magsugod nga atong kinabuhi, sigurado mahugawan na dayon. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Let's close our eyes. Father in heaven, daghan kayong salamat Ginoo sa imong mga pulong karon nga gihatag amhan. Salamat sa pagbadlong diri kanamo. Lord, among mapanaminan ang kinabuhi ni Joshua matinumanon kanimo. Nagakinabuhi Ginoo nga pure and holy. Puro kadaugan ang imong giganti kang Joshua. Grabing pag-uswag ug pag-angat. Tanan nga pangandoy nakabut niya. Father God, tabangi sab me and help us to realize, O Lord, nga while magpangalagad kami kanimo, magpuyo kami nga balaan, Ginoo. Magpuyo kami, O Diyos, nga gawas nun sa mga pagpakasala. Magpuyo kami nga dunay pangandoy nga magakinabuhing matarong, Ginoo. Pasaylo amin tanan sa among mga kapagkiasan, O Diyos. Lord, ning amis katapusang mga adlaw ng mga tao, mga mapaytason, musukos ginikanan, mga hambugiro, mapatuyangon, palabihon ang kahilayan, magdumot sa maayo, ang mga tao, kaugalingon, una-unaon, o ang kwarta. But Lord, kami usab nga mga Kristohanon, Ginoon natagak sa maong gahong, natagak og nalitag sa maong mga litag, Ginoo. Pahinggawasa kami, O Diyos, ug tabangi kami, pinaagi sa imong hamili nga dugo, nga mahinluan kami, and that we may live a pure and a holy life in serving you. Samtang na pami kinabuhi, Ginoo. Lord, tabangi kami nga sa tanang gininhawa na mo, ikaw among sentro, bisan pag problema kami sa mga panalapi, problema kami sa panglawas, problema kami sa panginahanglanon, sa kada panimalay, Lord. Kaluhi kami. Ibutang gyapon nimo sa among makasing-kasing ug una-una. Kay ikaw ang among nga sentro, Lord. Gituyo nimo nga dili mi kagunit og daghang kwarta, og dili mi makagunit og kwarta nga gikan sa mga limbong, O Dios. Gituyo nimo Ginoo nga sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga balatian, wala mi kwarta tungod kay kung na mi kwarta mao nay among saligan. But Lord, gianad minimong kanimo lang mo dangop, kanimo mo salig, imong mga pulong nag-ingon nga ang imong gingarian dili lamang puro pulong kundi dunay gahom. O Lord Jesus, dili lamang ni sige ang kiwali, dili lamang ni sige ang paminaw, but makita na mo ang gahom nga nagbago sa among mga kinabuhi, nga nag-ayo sa among mga balatian, nga nag-angat sa among kahimtang, nagpasaylo sa among mga sala. Lord Jesus, magauli kami sa pagpasidungog o pagpasalamat kanimo. Apan para asa man na kung wala di ay dinhis among kinabuhi, ang kaputli o pagkabalaan. Para asa ang relihiyon, para asa nga maangkon ang tanang relihiyon kung ang pagkinabuhi wala na uyon sa imong kabubuton. Lord, imo ang imong mga pulong, mga warning, mga pagtudlo, mahimong sumbanan sa among pagkinabuhi, Ginoo. Akong pag-ampo, pagpasalamat, pagangyo kanimo. Nga kaming tanan, mahimong mahinangpon nga magdangop kanimo sa bisan unsang sitwasyon na sa among mga kinabuhi. And Father, nakaduol na ang adlaw sa among pagpasalamat, Ginoo. We pray nga hatagan minimog hingpit nga kagawasan sa maong panahon, Ginoo. And Lord, gusto kayo kami nga maka-invite po sa among mga higala. So among pangayoon ang kagawasan, O Diyos. Thank you, Father God. Bisan pa man sa kakulangan sa among mga pagpangandam, O Diyos, salamat nga ikaw mo'y mag-provide. Katong mga nagahago, Ginoo, katong mga na nagtanom, O Diyos, salamat nga dili kawang ng ilang paghago,
they will receive something from you, God. Salamat kaayo, Ginoo. Bisan pa man o Diyos, padayon namo nga ginatugyan kanimo ang mga kabataan o ang mga kabatanunan. Ilang kasing-kasing masiliuhan, makonect sa imuha. Thank you, Lord. And Father God, salamat nga bisan pa man ni ami sa mga panahon nga grabe ang crisis, ang abundance, Ginoo, among makita diha di mo o Diyos. Salamat, Lord, sa tanan nga mga testimony, sa tanan nga mga kadaugan, and all the answers of our prayer. Thank you for the restoration, deliverance, and revival, O God. Wala may mahimo, Ginoo, kung wala ikaw. Kanimo ang tanang dungog, himaya, pagsimba, o pagpasalamat sa pangalan lamang ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Atong palakpakan ng Diyos. Paliog sa makadali, magapanglingkod ta, mga igsoon. Hallelujah. So, announcement. Doon naman ito yung nasabutan nga natay t-shirt. We have the design. Karon sa umabot nga pagpasalamat. But dili po na siya yung urgent yun nga. Kanang kinahanglan yun tanan na. Kinsa lang na. So, kailain-lain man ta gusto nga brand sa t-shirts.